Pasensya kaayo nga usahay na atay panahon nga labaw pa ko sa dragon. Kabalo na ka kanong nahimong dragon. Pero okay ra, dawat-dawat na lang ta kay no one. Sir, ikaw na pod. Unsa may maingon nimo sa imong asawa, sir? Kay puno na. Wala ka gimingaw niya? Mingaw eh. Uli na diri gang. Through the years you've never let me down. You've turned my life around. The Amigos Flower Shop, delivering happiness. Sir, may ngud to. Say prank, sir. Ako kaya dayon oh. Bang dayon. Oh. Abot yung mga prank. Mau balik. Inya daw sa sir mo. Kamaning package nga yung ipadala. Paket mo na mo, padala. Paket eh. Tanaw. Ito bubuya jadi mo. Dito sir, tanawa sa ito sir. Padala man sa mga asawa. I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Surprise! Happy birthday! Kadol puro naman. Mayong udto sa tanan. Before may magsugod sir, magpailila sa Daimi. Ako day si Albert, ug akong kauban si James. So kami day ang staff sa Amigos Flower Shop sir. So naami diri karon sir para ihatod ning sorpresa nga para sa imong birthday. So sir, kay birthday man nimo, kanang ka na mapag-usap og happy birthday ha. So sir, happy birthday. Pag-wish usa sir, tapos tayhupa ang kandila. Yay! Happy birthday sir. So sir, nasa message. Message na. So sir, ingon niya, happy 43rd birthday kay. 43 na yung And advance for 50 years wedding anniversary sa tua. Pasensya na pod sa laing birthday na pod. Laing tuig na pod nawala ko diraa. Antos lang gamay, hapit na ko kauli diraa pohon. Ug wish na ako, permi nimong lugwayan pa ang imong life ug maayong panglawas kanunay. Ug hatagan pang daghan pang birthday na maabot sa imong ginabuhi. Ayo-ayo lang mo permi ni Riza dira, always amping lang mo permi. Dira ilabi na sa imong biyahe permi. Inyo na kayo ko ninyo dira, pero agwanta lang sa kay puhon, makauli ra ko dira. Hapit na gamay, panahon na lang mag-uba na jud ta puhon. Pero antos lang sa gamay ha, ug agwanta lang sa jud. Maskin sa kadaghan og mga pagsulay sa kinabuhi, padayon lang gihapon. Laban ng permi kay ang tanan naa may kasulbaran. Ug ayaw kabalaka maskin na ako diri sa layo, andam ko ninyo mosuporta permi. Naara ko permi kanunay para sa inyohan ni Riza. Dira biskan lisod basta makaya pa. Naara ko always. Laban lang kanunay kay kining naay hangganan. Thank you og sa makausap pa, dili man sa tanang panahon na ako diri sa layo, puhon makauli ra ko dira. Sige lang, bawi ra ko puhon kung makauli nako. Ko dira sa puhon sa nawala na ta nag-uban og pasensya kaayo sa taas na panahon na lagyo ta. Og karon imong adlang natawhan, enjoy your day, amping kanunay,
ilabi na sa imong mga biyaheng permi. Pasensya kaayo nga usahay na atay panahon nga labaw pa ko sa dragon. Kabalo na ka kanong nahimong dragon. Pero okay ra, dawat na lang ta kay no one's perfect man. And once again, happy birthday to you and enjoy your day. Miss you so much and I love you always. So sir, mao to ang message. Ano mo ang birthday wish para kay Papa? Para kay Mama, unsa man imong maingon kay Mama nga iyang gi-surprise si Papa sa iyang birthday? Okay, salamat. So sir, unsa may maingon nimo sa imong asawa, sir? Ug sa imong pamilya karon nga gi-surprise kanila? Wala kay puno na. Salamat kayo ani yang gi-surprise sa mga. Kato lang? Wala ka gimingaw niya? Amping po siya. Mingaw eh. Uli na diri gang. Padayon lang ang tao. Pabiling buto lang yan ang sawa. Makaulim na. Kato lang? Okay, salamat. Okay sir, mag-picture na lang ta ha. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop ang Bigos Flower Shop lang doon